guys, good morning. Pagkakaroon guys na ako sa may tulay. Nagikan ko sa merkado ani guys, nakahatid ko og video. Makita na ako guys ang may suba pagkakaroon sa guys. Kung karon ko ng 4 or 5 sa November, may sa pagka-Valencia day kay bagyo man lagi. O nang karon ko ng 4 o 5 guys ang sanatang sa lungsod sa Valencia. Hino na nila ang matag dapin sa may suba guys. Kay adto man sa ibabaw isang ad gikan sa ubos. Ado na ni lumba sa mga pagpamuksay guys sa uban sa Pedrita, ikaw din na. Itubot nila ang salita. Imutugot ang Coast Guard guys. Hello guys, next Danau guys. Danau Bohol. Nindot may view aning dapita. Niabot ko aning dapita guys kay gumikan sa trabaho. Waray baw inapadpad ko aring ibabaw. Gipanahikan pud ako guys, pahimos ko sa panahon ani video gihapon ko aron mahisibo sa kong trabaho. Nindot din ang Danau Bohol oh. O Danau Valencia. Nidua ako sung kumari guys. Presko kay ang lapita ni guys unja amoy jud nimo ang baho sa may mga preskong dahon sa kahoy. Aning dapita guys, presko kaayo, really polluted. Buntag pa ni sayo guys. A few moments later. Hello guys. Wa naman tay tupi-tupi ani guys. Sagdi laman kay naralagi ko lugar magpagwapa po ko guys. Pero kakaron daghan pa ko kay trabaho. Dili pa ta ni makapagwapa. Karong hapon na guys, daghan na pong managat karon kay linaw naman ang panahon. Pahangin sa ako guys kay gikapoy kong suwat-suwat. Halag lubi lagi nga giputol oh, niabot lagi ari oh. Ha. Makita no.
Ano ba? Gikan ra dito sa balay ni guys, pero layo ra kaadyo. Tungod sa kakusog sa bawod ni ambot jud aning dapita. Kusog jud kaayo mo daning bawod no. Kusog kaayo mo da sa kanang kusog kay mo da sa mga butang nga. Sus, kadto laman guys oh, di kan jud to sa among nataran to katong kahoy bitaw dito to ah. Kana ba kana ana. Diha jud na sa among nataran. Ora damha guys, niabot na itong tulay. Jesus, Ginoo ko. Daghang kaayong grabe kayo kausaban among baybayon karon sukad nga bagyong Christine. Tapo daw mister guys, managat na pud kuno sila. Wala makita. Wala makita kaadyo. Uli sa ko guys kay murag sakit ng kuto-kuto. Init sa kog tubig. Init sa tag tubig para sa tong kuto-kuto. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip o ako moingon. Bye-bye!